Pahimangno sa mga ginikanan nga ipalayo ang mga delikadong gamit sa mga bata aron malikay sa peligro. Kinihuman nga usa ka tuig nga baby boy ang nalapnos ang panit sa dughan human nga mayab-an og init tubig sa Davao City. Ato ibalik si Argel Relator. Nalapnos na ang panit sa dughan niining usa ka tuig nga batang lalaki. Kinihuman nayab-an og init nga tubig gikan sa heater sa ilang balay sa Purok 4A Barangay Talomo River, Davao City. Dihang nadawat ang report, gilayong girespondihan sa mga personahe sa Talomo River BDRMC ang bata o gidala sa Southern Philippines Medical Center. Ang bata is naay second degree scald burn ang bata. Mao to kay wala na milain gihatag sa bata kundi immediate transport na jud sir. Saysay sa inahan, nag-init siya og tubig sa heater aron unta mga pesila sa iyang partner. Gitanggal na niya ang saksakan sa heater, human mibukal ang tubig. Apan nakabot sa baby ang gunitanan sa heater. Tapos gi-drain ko muna po siya kay dito po siya nagpupop sa tiyan. Pagpasok po namin sa bahay kay tapos na po mag-drain. Kumuha na po ako ng baso tapos di ko na malaya na yung anak ko na tumakbo na pa po nung papunta sa pagkuha sa heater sa may lamesa po. Sa kabugat sa heater, nayabo kini sa bandang dughan sa bata. Gilayon silang nanawag og tabang ug daling nadala sa ospital ang bata. Nakauli na sa ilang balay ang bata, samtang nagpadayon ang medikasyon sa iyang napaso nga panit. Ang kapait pa sa kahimtang sa bata, duna kini problema sa pagbawas. Ganit dunay nakakabit nga colostomy bag sa tiyan niini, dihang nalapnos. Hinoon, wala kini nadamay ni adtong tungura. Karon, nanawagan ang ginikanan nga matabangan sila sa pinansyal nila nga problema aron nga maoperahan ang iyang anak. Yung bituka po niya sa padulong sa puwet, wala po siyang ugat, negative po. Negative. Kaya po pag magpupop po siya, gamay-gamay lang ho. Tapos, yun po, inoperahan po siya para dito na lang muna siya magpop. Matulungan ma-opera agad para po pag laki po niya, mga 5 years old, makapag-aral na po siya. Kinahanglan pa og duha ka operasyon ang bata aron mahimong normal ang pagbawas niini. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argel Relator. 1 Mindanao.